Ano na sunog na miulbo sa Barangay Kasuntingan, Dakbayan sa Mandaue, karon lang yung hapon. Atong sara ng pinakawang sitwasyon sa samong sunog, pinagi sa live update ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, miulbo ang dako nga sunog sa sudlunong nga bahin sa Barangay Kasuntingan, Mandaue City karong hapon. Pasado alas 2 gialarma sa Bureau of Fire Protection ang sunog nga miulbo sa may sitio Pilapil, sudlunon nga bahin kini sa Barangay Kasuntingan. Gumikan sa nagsikit-sikit nga mga panimay, dali nga miulbo ug nakakatap ang maong kayo. Gani na paubos sa 4th alarm kining maong alarma sa sunog base sa BFP. Gisusi pa kung unsa ang hinungdan sa kayo apan dunay gitutukan nga anggulo nga giyong nabiyaan nga niluto ang usa sa gitan-aw nga hinungdan sa miulbo nga sunog. Sa banabana ni Kapitan Oscar Del Castillo Jr. sa Barangay Kasuntingan, di gid mo menos sa usa ka gatos ka mga panimay ang naulbo o naugdaw gyud sa maong sunog nga nahitabo karon lang yung hapon. Pasado alas 3 o kapin oras gideklara sa BFP nga under control na ang maong sunog o dili na makakatapa. Apan hangtod nining mga orasa padayon pa ang firefighting operations. Gibutyag ni Fire Chief Inspector Bernard Batnag Jr. ang Fire Marshal sa Mandaue nga wa pa sila mudeklara og fire out hangtod niining mga orasa ug padayon pa ang ilang pagpasirit og overhauling sa dapit nga naapektuhan ang barangay. Matud ni Kapitan Del Castillo mutanyag sa ilang evacuation center, ilang gym aron may temporaryong kaistaran sa mga residente. Magtigom pasab ang barangay alang sa ilang assistance nga ihatag unya alang sa mga apektado sa dakong sunog. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.